Panuan din ako. Ano pa yan? Muna naman talamatan ka na sa yo, sir ko, di ba tagtulong sa inyo na? Na, sigil mo na kantay. Yes, sir. Let's go. 1, 2. Mata ka na kapa. Yes, ani tira ba? Yes, sir. Yeah. Ya vuelta tira ko na puka. Ulting galo.